amo na'y bahala kinsa. Pero kaning inyong mayor, dili sulti ang pabuhaton, kundi buhat ang pasulti. Kapin 700 ka barangay base workers ang nag-abot dinhi sa badminton area sa Abiliana Sports Center ang nagtapo karong adlaw Huwebes, Pebrero 6 tuig 2025. Ang mga nanunga, mga tanod, lupon taga-pamayapa, barangay enforcement officer, driver, loader ug barangay responders gikan sa 74 ka barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Pag-abot ni Mayor Raymond Alvin Garcia, gipahibaw sila nga duna sila'y madawat nga 5,000 pesos nga bonus gikan sa kagamhanan sa Dakbayan nga gisaad sa mayor kanila sa milabayng tuig 2024. Nga ako'y gisaad kaninyong tanan, karon ato ng matuman. Ako? Diba mga kaning atong ibuhat karon, first time pag-ibig. Sa kalugay na ninyo na nerbisyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangay, wa pag-ibukat kuha og bonus gikan sa gobyerno. Sakto? Pila na katuig, ang uban tag 20 na katuig, ang uban tag 10 katuig, naningkamot para sa atuang mga kaigsunan sa barangay. Pero wa yung taon mo nakadawat o pahalipay o pasalamat gikan sa Cebu City Hall. Tambag sa mayor nga gamiton sa saktong pamaagi ang kwarta nga gihatag kanila. Sila si Jeneline Lobo, responder sa Barangay Parian ug ni Casio Manggilimutan, driver tanod sa Kugon Ramos. Mipaabot sa ilang pasalamat ngadto kang Mayor Garcia kay una kining higayon nga nakadawat sila og bonus gikan sa City Hall. Para kang Jeneline, dako na kining tabang ang kantidad nga iyang nadawat kay para sa konsumo sa iyang pamilya. Atong taga sa sipang pakpak si Mayor Raymond Garcia. Pamilya, akong mga anak. And then I would like to be the very first to greet each and every one ninyo Happy Valentine's Day. Mora gina ko ang mensahe ninyo. Dako kong pasalamat sa atong mayor. Sa ano mong kwarta? At ikuan sa asawa, ihatag. Gawas sa 5,000, gipahibaw usab sila ni Mayor Garcia nga hatagan sila og accident insurance isip iyang regalo ngadto kanila. Minsan ba wa mo mangayo og accident insurance? Di ba kay peligro ba yatong trabaho? Nabayad ka sa field firme. Di ba? Kung peligroso ang trabaho, kuyaw kayo. Kunya ka mo wa mo'y insurance. Sako? Mao na tungod niya na nagpakuha na po og accident insurance para kaninyo. Okay? Nara ang inyong accident insurance, mao na ni ang card ninyo, amo na ni pang-distribute. Kaning kwartahan gigamit para sa accident insurance kay last year pa man wa ni budget ang gobyerno ang City Hall. Mao na kaning accident insurance na akong ihatag ninyo gikan taon sa akong kaugalingong bulsa. Okay? So magpatawag ninyo kay inyo nang i-claim ang inyong accident insurance. Accident insurance at hindi life insurance, accidente. Only in cases of accident. Gipasabot sila sa mayor kung simbako dunay accidental death o baka permanent na nga disability. Ang ilang pamilya makakuha og 100,000 pesos. Gawas niya na muhatag pagyud og burial assistance nga 5,000 pesos. Ug lain pa kun mahospital nga may kalabutan sa ilang trabaho. Makahatag usab og maximum nga 10,000 pesos isip reimbursement medical. Butang nga gikalipay sa mga nanambong. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.